What's up ka-adventure? I'm back my channel Renato Kilaton. O ka-adventure na karon diri sa Barangay Bulilis. Atong giari ka-adventure ang panginabuyan sa Bulanon. Namuhi og tilapia ka-adventure kani si tinuod nga nimo, sir? Abilino Fernandez. Abilino Fernandez ka-adventure. Atong adto lang iyang pispan ka-adventure. Na siya yung mga tilapiyang gibuhi ka-adventure. At makita karon diri. Pila na ni mga tuig na ni kapin ang imong mga cancer kaning imong damdam diri, sir, kat makita kan diri. Okay ka-adventure, mga tuig na kapin ning iyang dam diri ka-adventure diri sa para sa man, sir, kani si mga namoy mga dang tilapia diri, sir, sa man ni. Kani sir, kaning area ha, mga gagmay nga similya. Udang tilapia ka-adventure to makita ka-adventure. Okay ka-adventure, nata diri ni Sir Abilino Fernandez. Sir Junior Abilino Fernandez ka-adventure. Nata karon sa iyang pispan diri sa Barangay Bulilis. Purok size, sir. Purok size ka-adventure. Usa po ni nga panginabuyan sa atong mga Bulanon kining pagpamuhi og mga tilapia ka-adventure. Mga tuig na siya kapin aning nabuhi og tilapia ka-adventure at makita ka-adventure ang iyang pispan, dako-dako niyang pispan. Kini Sir Abilino kanang nadaring mga gagmay gibutang. O ka-adventure, ito makita karon ang mga gagmay. Nagkuha pa og floater ang iyang bata ka-adventure. Ato karyon si Sir Abilino. Okay, makaon na ni Sir Abilino. Ato makita karon ka-adventure. Mao ni siya panginabuyan ni Sir Abilino. Kining pagpamuhi mo kat mo mulabay pud ta ka-adventure, atong ilabay mulabay pud ta. Ka-adventure. Asa ni palitan yung mga binhi, sir, kaning mga binhi sa tilapia? Sa Clarin. Sa Clarin ka-adventure, dito na nila palita. Ato makita ka-adventure. Labayan ni Sir Abilino og floater, ato makita karon. Ay mga floater nga yang gi pang iksa ka-adventure. Kining gilain nga gamay nga fish fun ka-adventure, ari ning mga gagmay nga mga tilapia ipangbutang. Og managko na ni, sir, ay balhin nimo diri, sir? Kini siya ibalhin na di pa. Ay nag-harvest dito. Ibalhin ni. Okay ka-adventure, inig-harvest dito sa dako nga fish pan, tamang mga dako nga tilapia dito ka-adventure. Ato makita si Sir Abilino nagsablig pa sa kanang floater. Mo na siya pagkaon sa tilapia, sir? Mo na siya gitawag og floater kini. Mo na siya starter. Nadi klase pud sa floater. Like grower. Kini diri dapita, grower na siya diri. Pero pwede mo siya pagkanang starter. Pag ka-adventure, ito makita karon si Sir Abilino. Basta nga udto, tagsaray mo kaon. What's up ka-adventure? Nata karon sa pispan ni Sir Abilino Fernandez ka-adventure. Diri sa Barangay Bulilis, Purok size ka-adventure. Makita na to ang iyang pispan. Mo na panginabuyan sa mga Bulanon ka-adventure kining pagpamuhi og mga tilapia ka-adventure. Unya to makita ka-adventure ang dagko wa pa mo apong. O karon makita na to ka-adventure nanay tagsa. Okay, what's up ka-adventure? Nakita na to ang gihimong kani Sir Abilino Fernandez. Latay ta diri ka-adventure. O sa gipamutan nimo dira, sir? Ang mga dagko. Ay imong gilain, sir? Okay na ay mapalit. Naidagko diri ka-adventure. Kay kung nay mo palit diri, magkuan na lang makita to ka-adventure, dagko nga tilapia ka-adventure. Gilain ni mga dagko ni tanan, sir. Ay ka-adventure, makita na to ka-adventure. Gipanglain na ni Sir Abilino ang mga dagko nga tilapia. Katong mga mo-order og tilapia diri lang sa Purok size sa Barangay Bulilis. Kang Sir Abilino Fernandez ka-adventure. Makita na to ang dagko nga tilapia. Ka-adventure
What's up ka adventure? Makita na nato ang mga dakong nga tilapia diri sa kang Sir Abelino Fernandez diri sa Purok Size, Barangay Bulilis. Ato makita ang dagko nga mga tilapia ka adventure. Gilain na ni Sir Abelino kay kung nay mga mupalit. Okay, what's up ka adventure? Mo ni siya ang mga dako nga tilapia. Usa man siya inyo nang gilaya, sir? Pasol ni siya unya kanang gisilbi gi-stack nyo diri. Okay, what's up ka adventure? Makita na to ang dako nga tilapia. Pangato ko sa kanang usa ka buk na dako, sir. Okay, what's up ka adventure? Nata karon sa fish pan ni Sir Abelino Fernandez. Mo ni ang panginabuhian diri sa Barangay Bulilis. Kining pagpamuhi og tilapia ka adventure. Makita kayo ka adventure. Dako-dako gining tilapia ha. Mo ni siya ka adventure. Makita na to ka adventure. Mo ni ang panginabuhian ni Sir Abelino Fernandez diri sa Barangay Bulilis ka adventure. Diri sa Purok Size o katong mga order og tilapia, available pa ang mga tilapia ka adventure. Tagpila kilo nga dagko, sir? Barato ra ka adventure, 120 ra ang kilo sa ilang tilapia diri. Kanang direct ni siya diri ka adventure nga tong palitanan. Mo ni pretenda ko nga tilapia ka adventure to makita. Mo ni siya panginabuhian sa mga bulanon kining panginabuhi ni Sir Abelino Fernandez ka adventure. So sa mga usa ka tuig ka fin ka adventure. Niya to makita ka adventure ang mga tilapia na mo ni siya ang mga available nga tilapia diri tong buhian ka adventure. Unya tatawag ka adventure mo palit puta diri tilapia usa ka bisag usa ka kilo lang mo ambit ko Sir Abelino. Sa mga usa kilo lang kay may na lang na siya unonan parisan og bahaw. Okay, what's up ka adventure? Nata karon sa pispa ni Sir Abelino Fernandez at makita karon ang mga tilapia nga nisiba na sa gipang gipang-iksa nga mga floaters ka adventure at makita karon ka adventure. What's up ka adventure? Nata karon diri sa Barangay Bulilis, Purok Size. Diri sa lungsod sa Ubay at makita ang panginabuhian ni Sir Abelino Fernandez. Unya dako-dako na iyang pispan ka adventure. Unya kanang sir, kapila na ninyo harvest, kapila na ninyo buhiin inyong dam there, sir? Katulo. Primero nga harvest, mas dagan-dagan to, sir. Mayra daw ka pero dali ra mo to duha ra ka buwan. Pwede mo tan sir kanang sa usa ka katong sa inyo harvestan. Pila kay inyong nakita ato, sir? Sa usa ka harvestan. Mukan ka pug mga 20 plus thousand. Okay ka adventure, mga 20 plus thousand ka adventure ang kita ni Sir Abelino Fernandez sud sa katong primero nga harvest nila sa ilang tilapia. Kadong harvest, sir, pila, sir? 30. Ni saka-saka siya, sir? Daghanan mo putog similya. Pero ang inyong gasto ato mga katunga ba ka, sir? Okay, katunga ka? Mga 3/4 ang inyong nagasto. Ang inyong nag-asa permero, sir, nga permero ninyong kuan, sir, kanang pamuhi sa yung tilapia kanang dako-dako mong nagasto ato sa mga floaters unya sa kanang mga binhi sa katong mga silbi mga katong gagmay nga mga silbi kasi nga nang say tawag kanang gagmay nga tilapia, sir? Similya. Dako-dako mo mong nagasto sa similya primero, sir? Andra ang 1,200. Ang usa ka libo 200 siya ka 200 siya. Bayad ang usa ka libo ka buok 200 mabayad. Kadtong primero ninyong pamuhi, sir, pila to ka libo inyong gibuhian? 2,000 ra to. 2,000 ka libo. Nya ni sabi mo 21,000 sa primero. Okay ka adventure atong gimamat karon si Sir Abelino Fernandez ka adventure diri iyang pispan. Ganyan gibuhian og tilapia mo ni panginabuhian sa bulanon ka adventure. Sa primero ka adventure nagbuhi ka sir og 2,000 nga similya. Unya nigasto ka, sir, sa similya 1,000. Sa ang nasapi na kuan hawa to murag 9,000 ang gasto na ho. 9,000 apil sa pasaw. Apil na sa kanang similya.
Okay, adventure. Primerong buhi ni Sir Avelino Fernandez diri sa Barangay Bulilis. Primero ka adventure nagbuhi siya, nigasto siya mga 9,000 plus apil na sa Semilia, unya apil sa floater. Unya kanang wala ka magsulog mga yung mga bata sir nagbantay. Ikaw ra. Unya na kalami adventure, ilang bay dul ra sa mabaktas sa ilang balay ni Sir Avelino Fernandez diri sa Barangay Bulilis. Mabaktas ra dul man mabantayan ra diri ang ilang fish pan. Man ilang fish pan dako pa ilang fish pan ka adventure. Kanang sir sa imong estimated katong mga 2,000 nga gibuhi nimo sir. Nabuhi ka tanan to sir sa imong una-una? Buhi tanan. Okay ka adventure ang estimate ni Sir Avelino tanan nga 2,000 nga iyang gibuhi nga mga similya tanan way patay sir. Naay tagsa Pero tagsara ginagmayra ana. Okay ka adventure na ay mga tinagsa nga kuan na ay mamatay nga mga tilapiyang gagmay pa. Pero mamatay siya gagmay pa siya sir. Gagmay pa. Okay ka adventure ato makita karon ang pispan ni Sir Avelino Fernandez diri sa Barangay Bulilis. Makita na to ang mga dagko nga mga tilapia ganina ato makita dito sa diri sa sibot ka dito sa kanang gibutang niya nga kanang kuan ka adventure screen to ang mga tilapia dito para sa mga mo order nga na dito sa ka adventure makuha dayon ang mga order sa mga katawhan ka adventure og mo order og tilapia tag 120 ra ang kilo barato ra ka adventure affordable ra narani sa atbang sa Bulilis National High School ka adventure diri sa Forok Size sa Barangay Bulilis. Okay, shout out ko sa mga official sa Barangay Bulilis. Hilabi na sa Barangay Captain Efren Salvador og sa mga kagawad nga nakaron diri sa Barangay Bulilis. Shout out ni tanan mga barangay official. Okay kanang okay Sir Avelino kanang sa pagkaduha Sir Avelino sa pagkaduha nimong kanang pamuhi didako-dako siya. Kaya ang gidaghan-daghan na po mga similya. Pila ka similya nimo kagkaduha Sir Avelino? 3,000. Gasto po mga 12,000. 12,000. Ang gasto 12,000 unya ni kita ka og mga 30 kapin o ka-adventure. Grabe, amazing ang panginabuhian ni Sir Avelino Fernandez diri sa Barangay Bulilis. Nigasto siya ikaduhang pagpamuhi niya ka-adventure, nigasto siya og 12,000 ka-adventure. Apil na sa kanang floaters, apil na sa katong sir? Katong sa gagmay nga tilapia, mga similya. 12,000 imong nagasto. Nikita po kag mga 30 kapin. Nadyo po ka ng sobra po katunga po day ang kita. Adventure niya karon man mo na siya ikatulo sir. Tulo ni nahong buhi kuan ni buok 4,000. 4,000. O nagkaana man siya kadaghan. Asa na ho kay duha na po dito. Ata pikas. May pan po na diha, buhi na po na diha. Katong dito sa pikas sa Katong luwanga. dako-dako na siya sir. O ka-adventure nagbuhat na puglain si Sir Avelino. Asa may mong banabana sir sa basakan og kini mas advantage ni? Mas nindot tilapia. O ka-adventure ato makita karon na kay financing. Nalang kay ika-finance para sa mga floaters ano. Unya na pud siya gigama diri nga salakot ka-adventure. Ari mo mag-standby there sir para magbantay. Every batag gabi ba mo magbantay there sir? Okay ka-adventure ato makita karon. Unya na po ilang timbangan para sa tilapia. Ato makita ka-adventure. Unya para asa maning pukuta sir kaning itom. Anong isarap dari o karon kuan magbalhin ko ba? Ako magbalhin siya ka-adventure ato sa gagmay. Og magbalhin siya ka-adventure mo ni gamito ning isa man siya sarap. Isarap ka-adventure kining itom nga pukot mo ni siya isarap ato dito dapit sa katong na mga gagmay nga mga tilapia unya ibalhin diri ka-adventure. Okay ka-adventure ato makita karon. Unya tataw sir mo palit ko sa ka kilo sir. Sir Avelino kay man pala isudan sir nya kuan kanang panihapon. Okay, what's up ka-adventure? Natakaron diri sa panginabuyan sa Bulanon, diri sa Barangay Bulilis sa atong kaigsuonan si Sir Avelino Fernandez. Atong ka-adventure ang usa ka gibuhat ni Sir Avelino nga kanang fish pan ka-adventure.
basakan man ni siya sa una karon nakita niya ang income nga dako-dako ang income diri sa pagpamuhi og tilapia ka adventure. Kato gihimo na pud niya og fish pan. Unya di na nimo tanuman sir. Okay, latay tadi ka adventure. Okay. Kani wa pa ninyo usog digbuhi sir? Buhi ana lagi na nanay kuan ani buhi. Na. Oh, gikuhaan na diri. Na di ka adventure gibuhi ana kay tingapo ko kay na may mga humay nga ni turok. Okay, kuan man basakan man Pero gilaw man nimo sir? Dani lang tubig ani, nabaw lang. Mabora ni. Wa din nimo pa kubkubi og bako nga namay labong lay bako. Why kuan man. Oo, kay inahinay sa lang. Karon naman Pero mas dako-dako ni siya sir no kini. mas dako ni dali. Kanang agikan pa kaning imong gibuhi diri sir nga kanang area. Dito gyapon ka nagkuha sa gagmay kato mga tilapia. Wa bay patay-patay nga tilapia wala. Okay, ka-adventure to makita karon ang dako nga fish pan nga gitamnan ni Sir Avelino Fernandez ka-adventure diri sa Barangay Bulilis sa Purok Size ka-adventure. To makita karon ang iyang fish pan nga gibuhian og tilapia ka-adventure kay nakita man ni Sir Avelino nga mayog kita sa tilapia. Ang iyang basakan yan na lang gihimo og fish pan kay mas dako pag gasto ang basak sir no. Man pila ray income. May panikay imo ra ning kanang tuwa floater. Man ka-adventure makita na to ka-adventure ang area nga gibuhian ni Sir Avelino Fernandez ka-adventure diri sa Barangay Bulilis. What's up ka-adventure na karon sa Barangay Bulilis ato makita karon ang basakan nga gihimo ni Sir Fernandez og pispan karon sa tilapia kay pag primero niyang kanang pagpamuhi diri sa iyang pispan ganing yang gibuhi-buhian og tilapia nga pispan nikita siya og mga 20,000 plus ang iyang kita primero. Unya ikaduha niyang pamuhi ka-adventure nikita siya og 30 plus thousand. Ikaduha man kani mo ni siya og ma-harvest ni siya ka-adventure kaning mga dagko-dagko na to makita gani na mga kining tilapia dagko-dagko naman. Sunod harvest ani ka-adventure may buon ni Sir Avelino og pilay kitaon ani. Ikatulong harvest sa tilapia ka-adventure. Mo nang ang gibuhat ni Sir Avelino ka-adventure nagdagdag siya usa ka fish pan kay nakita mo ni ang kita nga kanang mukita gyud nga pinagis pagkugi unya naapoy finance makita na to ka-adventure. Ang iyang basakan diri ka-adventure yan na lang gibuhat og fish pan ato makita ka-adventure. Mo ni ang fish pan ka-adventure nga dako-dako ning fish pan ka-adventure nga gihimo ni ang fish pan kining luwang sa basak ka-adventure. Makita pa nato ang mga humay nga nanurok gihimo na lang og fish pan kay nikita man si Sir Avelino Fernandez ka-adventure og dako-dako sa first pagpamuhi, ikaduhang pagpamuhi. Unya mo ni ikatulo na po niya pagpamuhi ka-adventure. Unya ang sobra kay kini 4,000 man ang iyang gibuhian. Iyan na lang gibutang diri nga area ka-adventure to makita. Dako-dako ni nga fish pan na ka-adventure. To makita karon. Mo nang ni kuan og lain si Sir Avelino og lain nga fish pan. Pero mora na siya sir, wala lain sir. Kay katong buyanan sa gagmay og pero dako-dako na ni sir kining dako-dako nang area ni. Ano pikas? Sa pikas na. Okay, what's up ka-adventure? Karon diri ni Sir Avelino Fernandez sa iyang gipang buhi nga tilapia mo ni panginabuhian sa mga bulanon ka-adventure. Diri nga ka-adventure to makita karon dito na Fita party siya dako-dako ni siya nga luwa nga ka-adventure na puro na yan na ning gibuhian. Kini sir, pila gibuhi nimo dari Fita sir? 2,000. Kining kanang imo jong gibuhatan og fish pan kining permiro nimong gigamitan. Pila gibuhi nimo karon diha? 2,000 food. Gi-adventure. Tumakita karon. 4,000. Gitunga. Okay, ka-adventure. Gitunga ni Sir Avelino Fernandez ka-adventure ang iyang tilapia nga gipang buhi. 2,000 diri, unya gibahin po naapoy 2,000 diri. Kay og kanang
ningon man sila sir magniwang kunog tilapia og ang 4,000 usara ka luwang. Kay di manubo. Di sila mo tubok tungod sa kadaghan. Wala na manang nakahuna-una pug ka nga kining imong usa ka luwang nga basakan imo na lang gibuhian. O ka-adventure na nakuan jud kanang nakita jud na iya yung na kuan ni Sir Abilino nga mas nindot jud og kanang daghan pang kabuhian kay aron ang tubo sa tilapia dagko siya nya tambok siya ka-adventure kay kuan man kanang nabahi naman ang iyang gikuan ka-adventure ang iyang pispan dili lang sila magpiot sir no di Hanon gud nimo. og daghanon Manang dugay manubo. dugay magnubo kay kuan kanang sa nga piot na sila. Okay ka-adventure ato makita ka-adventure. Anya karon ka-adventure mo ambit po ko sa kilo ng ka-adventure. Para pangsudan pa ni hapon. Namin pretohon, ununan, isugba. Anya anak kami si tilapia ka-adventure dagko ilang tapia nya balato ra ka-adventure ilang tilapia diri. Hinahinit ta ka-adventure kanilatay tas. Okay, ito makita ka-adventure. Okay, what's up ka-adventure? At makita karon ang mga tilapia ni Sir Abilino. Ibukad na ka-adventure. Kana lang dagko, sir. Kung ambit ta ka-adventure og 1 kilo ka-adventure. Manang ilan ang gibutang sa musket ka-adventure sa nit para og nay mo ari mo palit. Dito na lang kuwaon ka-adventure di na magpasol, di na maglaya. Dito na kanon sa sibot ka-adventure. Ka-adventure gitimbang na Sir Abilino ka-adventure ang tilapia. Usakin lang sir. Di ka-adventure. Ka-adventure. Sakto pala usa ni ikid ang usa. Unya, tuhugon ni sa ka-adventure ang tilapia. Makita gituhog na ni Sir Abilino. Presko ka-adventure. Makita karon nga pertin dagko tilapia ka-adventure. Tag 120 at kilo ka-adventure isi. Ni na ka-adventure. Okay, what's up ka-adventure? Nakapalit na ko og tilapia ka-adventure. Maghinaot ko nga nagmalipayon mo sa akong video. Ayaw kalimot pag-subscribe sa akong channel Renato Kilaton. Ayaw po kalimot pa-click sa notification bell para makasunod mo sa akong daghan nga video. Daghang salamat ka-adventure. Kaway yun, kaway. Kaway.